Hi guys, good morning and welcome back again sa mong channel guys. Kin and Kim Burato Vlog. Today guys, nami nga tuon kay gi-invite mi sa mong mga igagaw at Del Monte. Kay pista man dito ron, ang anniversary pud nila. So mo kita-kita ta dito guys kay makals mi. Dito guys. Maki-celebrate mi sa ilahang anniversary karon guys, sa ilang ika-third anniversary ni Marivic and Michael nasa Del Monte, Alicia Bohol. Guys, moadto mi sila karon, ha? May Bohol. Del Monte, Alicia Bohol, moadto mi karon guys. Kita-kita ta dito karon sa mga kaganapan. Syempre na din mga bambam adto ron, ha? Yun, abi na para oo. Ban mi sang brother, ban mi sang igagaw. Ito na mi guys, kita-kita ra ta dito. Kim. Nista ka kayo may larap-rap, Kim? Lagi, Oh, nice na rin, guys. Ano? Dato mata sa una pa, no? Marami agi, guys. Yeah. Padong sa Del Monte. Oh, terus. So, wala ka maisan? Muha may mais nila, guys. Pagbunawan pa sa gida na ng matang mais. Guys. Uy, ang naghanag mais pa una, ah. Wala na mais guys. Mura magwa na may bunga. Ang dami sa dares bukid eh. May mais. Wala, alam niya na lalaga. Atang adung-adung. Darami na lakad guys, kaya rong shortcut ra. Diura ba? Nice kari. Uy, di kabaw eh. Gukdon ng jatas kabaw. Pastilan. Niabot ra gad mi guys, di na Del Monte. Oh, pastilan da. At tumidatos na yung nakapuwa og atop guys to ah. Tumidato tunong unja. Tumito mang makals. Ito ato may maniud to guys. Nagahuwat pa mi sa mga manghud kay nawahi pa sila. Oh, so makita-kita ra ta tunja guys. Sila abot na mga tunja. Na guys, nakakita mo da nang napahak ngay nga puti na. Mo nang dahili sa unas katong paglinog des 2013. So upat pa ka buwan sa kinkin dadto guys pagdahili dana. Mo na epektos linog. May kanding, asa may kanding? Pa, kita mo sa kanding guys da. Ha? Hala. Matubi na to guys to. May gagal po na naman dari guys. Manggilagan. Shoutout ko dihang Marivic na Singapore. Happy anniversary ninyo Vic ug ni Michael. Stay strong. Masig na askoan. LDR. Stay strong hapon. Stay strong ra jud. Ampo kanunay. Tagaan kanunay madung panglakwas kay narabay taos ladyo. Nice ka azu to. Asa? Kita dai dito? Kato? Ah, nice ri guys na. Garing. Pagkawag mga kuan problema dang napita kay arang kazu kada kag lugar. Kawag stress. Ay la makita na jud kazu guys to ag napahak das paglinog man na nangatangtang ang mga batuda na nangaligid. Muna si guys na nangapahak-pahak na si das paglinog. Das kuan sa patutoy guys sa 2013 ag si Kinkin kuan pa to kabuwas Kinkin. August, September, October, November to pa no. Oh, moto siya guys. November na siya naglinog sa si Kinkin kuan pa ka buwan. August, September, October, November, December. Upat. Natay mi dari guys dela tazan di ah. Una kin ka, panginay kin. Wow, dai man dela tazan dari Vic. Ko, sige na. Ko, hawid kin karon di ka matikang-kang kin. Nasa bis. Madingan kita bay tulay na baling luway. Kaya mo. Dali. Pagdali mo, pastor. Tanami guys, ang abot nami. Ayo. Larga. Hindi na Miss Inzo bake dia. Ay mong kuan, ha kay libot ta res Inzo. Uy, dan may tabanog, gar na ka. Hala, kasi hagong-hagong nagtabanog. Sabi ko
Wala baga ra bazig dag mazo laman di mi mo beuneuh. Aman curap rap Kim. Ilia. Ha? Dan nabi ka daghanam din imong manok dari pang sabong. Atari pang sabong ning uban. Ay jang dakang kulungan. Grabe deuwa man din imong tubig dari bik dia. Sugag ng tubig. Sugag tubig. Ligon ka Kim? Ilia. Ilia, kaligon ka? Okay, daw man ka jug tubig. Nice na. Lami na sampungan karong imong kuaw swimming pool. Mga bata. Hugasan to pag pinupuno nila. Lami imong swimming pool dai no. Wow, ang ka-nice ka jud. Ha? Ato bay. Na guys, ara naghana ka jug manok di ah. Pili naman tada ka sa itang ipang tari dani. Bawal naman agbuwang guys kay kuan man ron kay angin sa COVID so nabawal agbuwang. Isda dia. Wala, rang kahimus ka azo, ng isda dia. Wala, nanago man noon Kim. Nanagog isda to ah, day napalutaw-lutaw dia. Napalutaw-lutaw isda dia. Wala. Na guys, na isda na. Wala isda ila diyan. Kunay kanding. No. Na guys. Cute ka azo ilang isda dia. Wala, lami ada ni managa, big, da managa mi dari big. Naghana ka sa tilapia. Rap. Big da na Miss Inzo. Madali mo sa amin big baka. Pa-video ta dari kuan. Guys. Sarap rap. Rap tadi rap. Mun sa kailan. Rap. Hawan mama. Ha? Hai mama. Big ara ka busy ka ajo. Kanang tanaw king kuy. Kim. Sarap rap Kim. Ara ka busy man ka ajo. Bi, haman imong mama bi. Haman mama. Trabaho ko nung mama. Trabaho ko ka diha big na Singapore. Nakabisi ka so, nas Kim marang lili. Kim. Sama na bi agaw? Agaw rap. Arang mang bisihan nila tan-aw daris mga kuan kingkoy na. Rap. Bi, matanaw ko mama dani bi. To Singapore bi. Rap. Matanaw yung mama. Hi sa mama la. Hi mama. Hi mama dali. Ara mo seryoso ha bi. Oh, pastilan. Seryoso ka to, nag-focus man na to sa kingkoy. Rap, pila na may mga edad, Rap? 3? Pareha silang Kim guys, 3 na edad. Busy man silang tanong kuan. Kingkoy. Ha? Shoutout mo mama, Bing. Shoutout tayo mo mama, dali. Hey guys, nangunguan mi dari. Anniversary Manila ga ato mo punya pista. May gagaw. Shout out milihang malabik na Singapore. Busy pas may kill. Kaya ko kusina. Amigo ko na ba sila dahil ang utana nas rap amigo ba kuno sila? Amigo mo Kim na rap. Kim na agaw. Ron bake. Kim, kinsa man ni Kim? Si Bebe, rap, agaw, rap. Tara guys, busy na mga chikiting tanaw silpon. Grabe si Lia, pahalong na tapat mo rap. Nag-eat maka? Sa may mong gi-eat? Aper mo Kim la? Aper. Kim. Tas Kim to? Agaw Kim. Hindi mo aper? Big. Namuhat ko kaya mong pa-aper, hindi ko nung aper si Kim. Hindi man kuno. Hindi man. Hindi mo din ang dinosaur. At Kim, asa maka Kim, kanang baki. Kana sa matang Ilian, baki nga. Ha?
Makakinkin na. Nakasumag ilong sa baki, be. Migo na sila guys na. Friendly sa kazo ni Kim Kims. Nagkasumag ilong, be. Hala, nagkasuag ilong. Sila nagkasuag ilong guys na ah. Ang andar na. Wala mag-loading. Mabila. Friend na sila ni Kim Kim guys na. Sa unas gagmantoy pa ni sila. Wa pa malagi pa na sila kung karon naman sila kita ko pero guys. Nike, aman. Asa may cake? Asa man? Katubang na sila bake ya. Ha? Picture sa may be? Okay, nanglili na mas Kim Kim bake ka? Ha? Hala, nakakita ko na sa cake. Pasti lang ginoo ko. Hala, gajud ginoo ko. Inas rap ko. Narat, nakakita ko cake. Rap. Ha? Unsa na kuno? Unsa na kuno, Kim? Nagabik, nalingaw na sila kuan. Duwa. Sila. Partner in... Singgit na Kim Kim og nay cake. Kin pa ni pag nay salad. Pasti lang ginoo ko. Busy mo lang duwa. Mo guys, mga ano pa? Char. Hala, big na namin si Inzu. Happy anniversary daddy nung duha. Char. Sana all. 3 years na sila guys. Na may gagawin lang Gabriel. Mga ayuban. May kelong si... Ha? Hala, ginukos Iliya, big. Agi mo mga big. Dadyong ibilahan. Ulit mo no. Hoy, dali na mo. Asa naman ang palaw? Yaran lang isa na rin. Saan naman? Dali na. Nga, tanin to guys. Dali na mo guys. Maniud to na taninjong tanan. Happy anniversary ninjong duha, Michael and Marvic. Salamat sa pag-invite na mo. Kaya mga busog ni ron. Ito na nambog na ang mga kauban. Dali na mo guys. Mga anak taninjo. Si Kim Kim na yung nagkuhan sa isang pagkain. Tapad dyan si isang rap-rap guys. Yan ang mga kauban. Gabriel, pinatungko pagtuhod loy ta. Grabe, murag naras bayo. Alam ka dyan sabaw guys, kay init. Sana all. Ito tanin to guys. Kaya. Okay, pwede ulit. Ha? Sibon na, sibon. Anak rice ra. Pangit na. Luto tanin jo. Mga anta ninyo guys, dahil cake, dapay salad. Jesus, ginukog naong ni Kim Kim na musmus man. Ginukog cake kasi dapay karap-rap guys. Salad pag-isaha, parihan mo sila Kim Kim. Maniuto tanin jo guys, kamuray pili na na. Naidaghan nga dyan sila, naipaklay, naisabaw nga, sinabaw nga kabaw, napi litson kawali, erang daghan na. Na guys, nga ba naghang igagaw? Mga gwapa ka adjo. Kay makals pud si Jack. Diyan guys, nag salad og cake. Square kin nga jug soft drinks. So si Kim Kim, diya sa nag-atubang in taos cake guys. Kay ganahan sa season taon og icing pastila ning bajihan ni. Tapos rap guys, nga there's chicks, bantay hala. Rap amang ibili ni rap. Atang ibilin, atang ipagukod sa iro. Atang ibilin rap? Di ko no. Si Kim Kim rap, atang ibilin rap? Atang ibilin, agban ka? Atang ibilin si Kim Kim rap? Lagi. Ibilin magulo ka Kim, mayos rap. Hala. Nanganganag machikiting guys, ya. Nangan silag salad. Ito tapan ni rap to. Pa guys. Dana guys, busy ka jug duha ka bata nagkaandog salad. Nana mura na por magiring si Kim Kim. Oh, pastilang ka morit sing nagnaong. Tah. Arang enjoy yan nilang duha guys. Karon pa sila otro nagkita guys. Sa unas mga gagmantoy pa ni sila. Wa pa man lagi ni sila mga buot sa una. Karon na sila nag-utro kita guys.
Ano ni Kim Kim? Ano naman na? Para mo rap to. Nangipod sa rap. Ikaw? Icing. Icing na. Sa kuno. Kana imo hala, kana. Icing na sa ganahan. But guys, di na blue, white na pud. Das ni agi kay blue man to karon puti. Saka na martila si. Siyan. Alaji. Ngantag spaghetti guys dia. Oh, lamiya ka to. Nawa ang diet nimo. Hinday. Doy. Nawa ang diet ndoy. Hello? Mariusip nawa. Ito na skim-kim ug si kuan hala. Pahala na skim-kim ug si kin-kin. Mas rap. Tanaw ka sa mga tanaw. Tanaw dahil sa salida. Ha? Tanaw pud ka dari ka tapat ni Kim dali. Anak Kim, lingkod Kim. Tanaw ka salida. Anak mo Kim la, doa mo Kim la. Hey guys, ya. Bini. Ano bini dito kapit? Next kazo. Kita agkuan. Teka, dos ko sa naman agi ano. Kita langit. Wala rang gagdo kasi kita kabunturan. Wow. Kanais kazo guys, padung nami uli guys. Okay. Hapon na sa wala ko ka video kazo dito kay grabing sabaan na diyan ay nag-video kay diyan ay mga nagka-sounds ha. Hi guys. Wow. Kita ang gym guys. Gym na sa kanais dari guys. Patugbeng sa bukit patugbeng na squad. Ja guys, dahil namin nanguli namin dari sa mga address karangi kay hapon na. Ja ano ko ka video dito pag kanang nay pananghin mong panguli kay aramang kasagagagadzog sounds. Ja dahil nag-video kay dahil nagpa-sounds des deun sa moto. Daghan kadtong salamat sa nag-invite na mo. Happy anniversary ninyo Vic and Michael. Salamat kaadto sa happy 3rd anniversary ninyo og happy fiesta diha sa Del Monte. Alicia Bohol. Thank you kaadto. Guys, salamat pag kanunay sa pag-uban namo sa mga videos kada adlaw. God bless ka din yung tanan. Guys, dami daris unahan dahil sa mga gibajan dia. Dari mi kay kadug lugar dari lami dari magtutambling ha. On dari magtutambling mi dari kim bitaw. Kaya guys, nalas unahan dari kay linaw. Way aliwaros tus bay. Grabe ang aliwaros naglibot ang aliwaros, ha? Wala ba? Bakari. So mora na mga video karong adlaw guys. Ug thank you kadto sa inyong pag-uban na magkanuna and God bless ninyo. See you tomorrow. Bye guys. Kita-kita taong ma. Bye.